Dakong problema sa Barangay 23C Isla Verde, Davao City ang walay igong palikuran o kasilyas sa halos tanang mga balay sa Bajau Community nga ananay mutang sa mong barangay. Masulpad na kaha kini nga suliran. Atong sayron sa balitang barangay ni Argil Relator. Unang gibalitang barangay dinhi sa One Mindanao kaniadto ang daw dagat na sa basura nga naaubos sa mga balay sa Bajau Community sa Barangay 23-C Davao City. Dinhisab unang nakita ang pagtukod sa public CR nga gitukod sa pagpanguna sa usa ka non-government organization. Pila ka bulan ang nilabay, hingpit na gayud karon nga nahumana ang konstruksyon sa maong kasilyas o public CR. Nabahin ang kasilyas sa duha, alang sa mga lalaki, babae. Din dunay tag 5 ka cubicle, din mamahimo nga magbawas ug maligo ang mga residente. Duna say wash area sa gawas, din pwede silang makahugas sa ilang mga gamit pang kusina. Kining si alias Samantha, kinsa gikan panaligo sa ilang hakutanan og tubig. Dako ang pasalamat sa pagkatukod sa kasilyas. Sanglit dili na kuno sila, kinahanglan mugahin og dakong oras og muadto pa sa layo aron lang makaligo og mga aktibidad nga nanginahanglan og tubig. Maligo na mi diri, mag-CR na mi diri. Mangumi diri tubig. So karon maglisod pa gyud mo. Oh, kailaw kayo. Kining si alias Jane, aminado nga silang mga dagko na. Diretso na sila magbawas ngadto sa baybay. Magbayad, tag-piso. Pero karon naa na mo'y public CR, unsa yung masulti? Na kung na, maligo na diha. Maligo na. Oo, mga natubig diha. Doon na. Sa estruktura sa mga balay dinhi sa Bajau Community, tanang mga hugaw, lakip ang hugaw sa mga tao, upaingon diretso matagak sa ubos. Ug sa gayong mutaob, tanang hugaw mabanlas paingon sa kadagatan. Ang kasagaran mo mga balay, wala sila sariling CR. So ang ginabuhat sa una, dito na sila mga sa baybay. Although di mo po nato sila mabasol kay sa kawadon lagi. Gikatakdang itukod sab ang dugang usa pa ka public CR aron ma-accommodate ang tanang mga residente. Sanglit sa 280 households, upat lang ang dunay kasilyas sa ilang balay. Taga Sabado gyud nagyud tay clean up dia, coastal clean up. So ang gidungag na mo karon, gi-extend na mo karon nga matag sa gi-schedule na mo og Martes, Huwebes o Sabado. So Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.